Hmm. Tarong naglaba. Sam nang laba ni mo di ayo mo kadimao. Nadi ko labandiro dero. Ayaw na nagsabon ni. Oy. Ayaw na nagsabon ni, ayaw na. Matuwad ka di ah. Tarong nga kuso-kuso. Sabing duwa man na imuha oy. Kuyaw ko labandiro dali kay sabing og duwa. Akong bata guys laban na. Kat-on siya laba ba. Ang tiguang yang mga papag mama. Anak ra na siya. Oy. Unsa naman na diha? Tiusa na naglaba diha kay para hay-hay na nato. Ayaw nag-iapil ang chinilas, sos. Ayaw nag-iapil. Matay kabadlongon.